Adlaw karon nga Martes, sulod sa Pasko sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Busa ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, natandog sila pag-ayo o giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo, tanan pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliw po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.